Maayong adlaw kaninyong mga suking tigpaminawa ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Batan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maritas, 45 anyos, byuda ug may mga anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang namatay ang akong bana, ingon ini ang mga panghita ko. Doon nga nang nibiya man ka. Magusa naman lang misi mo mga anak, kawa naman ka. Mahusto na. Pila na ko kaadlaw nga sige hilak. Dili man na makaayo nimo. Bitaw ma. Niya pabaya ni Ate Joanna. Magunsa na laming duha. Kung hasta ikaw mawa na mo. Mga anak. Ma, kung muundang na lang ko sa akong pag-eskwela, ano makatabang ko nimo dinhi. Dili, Joanna. Kaya ranin ako. Maoy akong gusto nga mo focus mo sa inyong pagtuon. Pero ma, Ayaw ko'y pagkinahi sa ugod. Sa ako nang giingon, kaya tamong buhion sa imong manghod. Ug mo'y akong gusto nga makahuman gyud mo, day. Pahalag lisod. Basta para ninyo akong kayahon. ma, Ay, alas 5 naman di ay. Mangabli na ko sa kong bakery. Maayong buntag, day Marites. Ay, Noy. Kini niya nga pa na ako, day. Balik 20 lang. Ay, sige Noy, kadiyat lang ha. Day, Noy? okay ra ka? Okay naman ko, Noy, nga na di ay. Murag magluspad kayo ka. Mao ba, Noy? ma, ingon bitaw ko nimo nga muundang lang ko. Total dili bitaw na mundagan ng eskwelahan. Di laki. Ano kun ang tuig nga imong palapyon kung muundang ka? Nabalaka man gud ko nimo ma. Luspad ka kapag usang adlaw. Unya karon naglisod na sa kaginawa. Okay na ko. Sa kakapoy rato na ko. Ma, Ang akong gisulti mo ito mana, Joanna. Dili ka muundang og eskwela. ma, Nakalitan yung tingali ng lawas ni mo. Kaya kung saan man gud wa man ka maanag trabaho nga hago gud kayo ka. Kaya dili man jud ka patrabo na tong aning nimong bana gud. Mo bitoy na. Huna-huna na ko, day. Ay. Lisura man di ay, uy, kung watay katambayayong. Pero sa samang higayon, dili ka pwedeng mag-give up tungod kay naa kay mga anak nga nagsalik nimo. Correct ka day. Ay, pero sige lang uy. Laban lang. Total, pila naman lang katuig ug mahuman na si Joanna. Kung mo-graduate na ng imong anak nga kamagwangan, na nakay kaabag puhon. Gusto ka, day. Ay, mapangon ako. Kinahanglan akong mag-andam sa pamahaw para sa mga bata. Unya ni kauman, mangunpra pa kong ingredients para ini himo na kupan. Ay, sakit.
Sakit man akong tangko ko. Sa ako tingali ning pagkatuog da. Nibalik yung kog tuyo. Kay nipalit ang akong anak kog paan nga ni. Unya, inyong paan dili makaon. Unsa man? Ikaw kung ikaon, ani be? Kung makaduot ka ba? Kagahi, ani? Makapangag manis ngipon? Mura naman bato kagahi? Unsa man? Ah, kaya, lamya na! Lamya ang pani mo! Ma'am, kilapay mangod ko ni Muspan. Maunay angay sa mga negosyante nga maro parehas ni mo. Dili gyud ka mo lambo sa imong negosyo, day. Kung ingon ana ang imong style. Ma'am, ang kuno nako, doon nagit ko sayop ni Adto, kay wa ko magbantay sa akong negosyo. Sugad atong hitabua, mas migrabe na hinon ang akong pagpaningkamot, kay ang mga tao sa amo, dili naman kayo mapalit sa akong bakery. Gusto unta sa akong anak kapasakag kaso ang babae nga milabay na kuspan. Pero wa na lang ko mangita gubot, kay nahibaw man kung doon nasabgit ko'y pagkuwang ato. Unya, Ma, kadaghan ko ni mo giluto nga sudan nga klase-klase nga mga putahe. nauna-una na ako nakba. Mao na lang tingali ni akong inegosyo eh. Mamaligi akong sudan niya akong isuroy. Ha? Unya mainit man kaayo. Ay, susay kabalakan ako eh. Kaya ranin ako. Ay, arang-arang. Nahurot yun din tao ng akong paninda nga sudan. May na lang na ako'y pambaon sa mga bataan ni Ugma. Unya, marulsap na ako pohon. Sakit magit akong tangugo eh. Ngano man eh. Pila naman ni kaadlaw nga sakit. Dili ka high blood, ma. Naguna-una bitaw ko day. Magpabipit ta, ma. Okay raman ang imong BP, ante. Normal raman. Oh, mao ba day? Oo, ante. Anala, sige. Salamat kayo ha. Gaw, salamat kaw. Dili nagyud mi kinahanglan mo adtog layo. Kay ni aman di kay gamit. Ay, way kaso gaw, oy. Dadalang gud si ante dinhi kung magpa-BP siya. Sige, gaw. Salamat kaayo. Nga naman ko. Aircon man taning kwarto pero gipaningot man kog bugnaw kayo. Usahay, ako nang itago sa akong mga anak nga ako gibati. Kay dili ko gusto nga mabalaka sila og matandog ang ilang pagtuon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagpa-check up ko sa akong BP. Pero matod sa akong pag-umangkon nga medical course ang gikuha, normal raman ko nung akong BP. Pero nganong sige man nagsakit ang akong tangkuko? Ikaduhang pangutana, doon ay panahon nga mura kong malipong, unya ang mga tao makabantay na ako nga luspad sab kuno ko. Unsa man kaha ni? Posible kaha nga anemic ko? Pero may mugod kong kuwang sa tuog. O basig stress lang ni. Ikatulong pangutana, sa tinuod lang, maglisod yun ko og katog. Doon na ba mo ikasuggest na tambal pampakatog nga dili na magkinahanglan og reseta? Doon na miingon ako nga imnan lang ko nunin ako og cetirizine aron makatog ko. Pero di ba para allergy raman na? Pwede ra ba day kung moinom og cetirizine bisag way allergy? Ikaupat og katapusan, doon ay panahon nga bisag bugnaw, panington man gihapon kog bugnaw. Unsa man day ni? Kuwang ba og vitamins ang akong lawas? Unsa man nga vitamins ang inyong masuggest nga ako imnon kada adlaw para dili maluya ang akong lawas? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marites.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako, once again sa Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama na ko ka drug addiction specialist saka medical doctor ug usa ka psychiatrist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o riba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't rely on your strength. In time you will get tired. Ha? Maniming nga you can do it but alone you cannot do it. No man is an island, we need each other, bisag unsa pa ka dako nimo glawas, bisag unsa pa ka bright nimo, kinahanglan kag mga alalay, ha? No one is an Superman. We need each other. Okay? So, ang ato magtatampo ko ng adawa si Marites, 45 years old, taga Cebu City, usa ka widow, ay mga anak, may tungod kini sa iyang mga problema sa blood pressure ba to? Check up ko sa akong BP pero matod sa akong pag-umangkon nga medical course ang gikuha, normal ramang kuno akong BP pero nganong sige man og sakit akong tangkogo. Basig na kay lisyon si Montago. Atong ginaibalaan nga ang normal blood pressure is 120 ang systolic, nga 80 ang diastolic. So, may daghang mga hinungdan nga masakit atong tangkugo, basig na bikil ka pagkatulog nimo or basig gibunalan ka sa imong kinsa nagbunalan mo. Di bitaw ay. Kining matulog ta nga imong liog di bitaw comfortable sa imong pilo. Posible na pagkabuntag mo pikig imong tangkugo, ha? Or basig kulang kag mga vitamins, these are possible factors. So kung dili lang taas imong blood pressure, unsa may i-consider nga taas og blood pressure? Kanang mga tag-as gi kayo 140/90 pataas, stage 2 na, no? Kung ang imong blood pressure 180/110 pataas, kinahanglan ka nag-hospital na ka. Unsa may makapataas atong blood pressure, ha? Mao ni inungdan. Kining mga obese, ha? Kay balog si Marites ug tambok man ni o dili ba kay tambok, no? Obese, ya kulang sa exercise, ya kulang imong dili ka healthy diet, no? Kinang kaon kag kanang high potassium diet, no? Para dili ka makuan kining sakit ug dali, no? Kining banana daga as nagpotassium. Lower ang imong salt intake. Kung katong nanabako, hunong na mo ba? Katong nang marijuana og shabu, hunong na mo. Kaya maayo nga itong pagkatulog, good positioning, avoid stress. Okay, mga tao nga under stress, purbida, sakit na naman tangkugo. Kaya stress man good, magkakos og contraction sa atong mga muscles. And usually, kung under stress ta, ang muscle nga ma-involve is the occipital muscle, kining at the back of our neck. So, mo na usa sinungdan nga mag-headache ta because of muscle contraction. Okay? Sunod nga pangutana. Doon ay panahon nga mura ko malipong. Unya, ang mga tao nakabantay na ako nga luspad sa daw ko. Unsa man kahani. Posible kaha nga anemic ko. Imbayog kung kuwang og tulog. O basin stress lang ni. Kuwang kag tulog. Usa na sa mga hinungdan. Sa kunang gingon, usa sa mga hinungdan kulang og tulog na makakuan sa imong blood pressure. No? Yung edad ni mo Marites, 45 years old, middle age, di mapagkatigulang, no? So, little exercise, imong liog, pa-flex-flex niya, gentle massage can help, and then you eat a healthy diet. Kung ka kulang kang tulog, mo na tubag sa mong pangutana, nganong dili maayo mong paminaw, kaya we need to sleep. Nganong ma-sleep man tayo in order to maintain our homeostasis, normal physiological functioning sa tong lawas, ma-recharge ta, ma-recuperate, pulihan ang mga energy spent the day before, ma-replenish. In other words, para nga the following day, ready na sad ta sa mga daily activities nga atong pagasubang sa gubangon. Sunod nga pangutana, sa tinod lang naglisod gyud ko og tulog. Doon na ba mo'y ikasuggest nga tambal pangpatulog nga dili ra magkinahanglan og resita? Doon na niingon ako nga imnan lang kuno nako ning cetirizine aron makatulog ko. Pero di ba para allergy ning cetirizine, pwede ba dahil ni imnon og cetirizine bisag walay allergy? Ako naginom sa kog cetirizine usahay kanang nakoy allergy kanang gisipon ko.
makaduka gud yun basta mga antihistaminic makaduka ni siya, pero ang purpose sa cetirizine is anti-allergy. Side effect lang niyang dizziness or anang katulgon ka. So kung tulog ang imong problema, I rather suggest you take mga hypnotic medicines nga kinahanglan og prescription. Mahinuan akong mga pipila kaning Zolpidem or Stelnox. O na kasagaran ng resita sa akong mga pasyente nga dili makatulog. Or you can take mga anti-anxiety medications like alprazolam or mga benzodiazepines. Okay? So, sunod nga pangutana. Doon ay panahon nga bisag bugnaw pero paingon sad kog panington sad kog bugnaw unsa man di ini kuwang bakog vitamins posible ug may mga vitamins nga i-suggest sa imo nako kadala adlaw para dili nako magluya akong lawas. So daghang katag mga commercialized nga mga vitamins pero kini mga vitamins makuha rin sa atong pagkaon. So you take green leafy vegetables, egg, milk, mga banana, avocado kanay na kay makatabang na sa ingnon ta normal functioning sa atong lawas, no? Ug pananglitan gani luya gyud ka. You may suggest nga magpakuha ka og complete blood count. Basig ubos ka og hemoglobin. Kung magka-hemoglobin, you may eat iron-rich food like ampalaya o sa pamandiya nga makabos sa imong iron deficiency kung pananglitan kulang kag iron. So, complete blood count, dili man na siya mahal. Mapakuha lang kag blood sample nya paghatag sa result mahibala nimo kulang kag mga electrolytes unsa pa man diha, sodium, potassium, calcium, magnesium unsa pa man diha, makitaan man nimo sa laboratory result, no? Ngadto ka sa mga laboratory centers, pakuha kag blood sample para nga makuhaan ka og hemoglobin, hematocrit, RBC, WBC, platelet count, ug sa pamandiyang mga kita, BUN, creatinine, SGPT, SGOT, daghan makita sa imong blood laboratory exam. Alright? So, hinaat nakasabot ka sa kung speaker nimo o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong siliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Batan. Thank you very much. And to all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tataka Reman. Daghang salamat o maayo.